Jesus the Lord is alive. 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 He lives, He lives, He lives, lives. Jesus the Lord is alive. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Mga igsuon, atong ipadayon sa pagampo ang atong kalibutan karon nga magmalinawon kanunay nya healthy sad kanunay. Hinaut unta nga mahunong na ning pandemic nga COVID-19. Ato sang padayon nga iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Hatagan unta sila sa Ginoo og mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kitang, O Dios, naghatag ikaw kanamo sa mga panabang sa Pasko. Padayuna pagpalambo ang imong katawhan pinaagi sa mga hatag nga langitnon aron tapos makabot namo ang hingpit nga kagawasan. Magmaya unta kami diha sa langit nga maoy hinungdan sa among kalipay dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miingon si Pedro ngadto sa mga Hudiyo, ang tanang mga tao sa Israel kinahanglang masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas.
Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo o giingnan nila si Pedro o ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton. Unya, miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangalyo po si Pedro kanila og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila, mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Matarong ang pulong sa Ginoo. Ugang tanan niyang mga buhat kasaligan. Naigugma siya sa husto ug sa matarong. Sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Tanawa ang mata sa Ginoo, gitanaw kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy. Aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon ug pagamping kanila bisan pa dunay gutom. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo. Nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maniaon ta kanamo nga nagalaom kanimo. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Alleluia, alleluia, pagdaig ng Diyos. Alleluia, pagdaig ng Diyos.
Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw sa ikaw, Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila manggong gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagka humani agsulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day, nganong naghila ka man? Nangutana si Hesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Hesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Hesus ug miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon og suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Hesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kani si Maria Magdalena sa mga disipulo ni Kristo, sa iyang mga followers, mao ni siya ang pinaka tingali. Sa mata bas katilingban, pinaka makasasala, kay gitawag man kini siya notorious sinner. Nabang ilado gyud ba nga makasasala, gani 7 ka buok yawa ang gipapahawa ni Hesus gikan ni Maria Magdalena. Pag-apil niya dito sa grupo ni Hesus, napa siya da nga 7 ka buok yawa. Kamo pila ka roy da ninyong yawa ron? Aning inyong pagsimbaha din eh. Ako pila sa kay akong da, ambot lang. Basta si Maria Magdalena giklaro gibutang gina uwaw biya kayo no, pero gisuwat gina siya nganong gi-emphasize man gyud. Si Judas wa man butangi didto nga pila ka bukyawa iyang da, wa man. Ang gibutang sa nung Judas nga naanad siya pangawkaw sa kwarta, pangawat ba. Pero si Maria Magdalena giklaro gyud sa ebanghelyo, why non din hino, pero katong sa ubang mga parts sa ebanghelyo ba 7 ka bukyawa ang gipapahawa gikan niya. Porti gitong animala gyud. Pero karon tanawa, siya maoy gihimong magsasangyaw sa Ginoo, unang magsasangyaw nga ang Ginoo nabanhaw. Siya goy nanabi ngadto sa iyang mga kuan, iyang mga kauban nga nabanhaw ang Ginoo. Siya gyud pinakauna nga nakasinati. Nya nganong nahitabo man nganong wa man maguna og pakita si Hesus ngadto ni Pedro, nga si Pedro man unta maoy iyag yung gipili nga magkupot sa Yahweh. Nganong wa man siya magpakita ngadto ni San Juan or ni Juan, nga si Juan gianggaan man ta og the beloved disciple, ang disipulo nga
pinangga kayo ni Jesus, gani dito niya gibilin si Maria ni Juan. Pero wa siya dito magpakita ug una. Hibaw mo ngano? Wa? Pareha ta. Amo na, mangutana lang tang Jesus, ug mamatay na mo, maimpierno o malangit ba, maistorya raman na si Jesus. Ato pangutanon nganong si Maria Magdalena mangyod nga pito man tato kayawa imong gipapahawaan niya. Didto na nung kanay unag pakita niya, mao pagyugihimong magsasangyaw. Kinsa may mutuo ana? Kisa may mutuo ko no, be, ikaw, ilado kay nimo nga manuyupay ng tawhana. Nya, mo'y muadto sa inyong balay, oy, maghinulsol ta sa ato mga sala, kay ang Ginoo, naghisgot yun nga, maimpirno ta. Nya, siga kay mata, kagot pangipon. Tuo mo. Kadto mga apostoles, kadto mga disipulo ni Kristo nga gisangyawan ni Maria Magdalena, na gibutang diri ay. Busag, gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an, sa ato pa silang tanan, na nakakita siya sa Ginoo. Kinsa may mutuo? Yaning Ginoo no, lain kay style. Ang imuo no magsasangyaw kana gyud di katuhuan. Kamo mutuo mo nako o gaduda na. Nabitaroy atong mga kaning agencies para padadag kwarta, nagsugod nagduda nako Jadi baka ni scammer ning tawhana nga porti naman ni daghanang nang donate sige malangyapong pangayo baligyan ang iyang slots nya daghan naman kay ni siya dadawat nga kwarta murag sugod nagduda. Nagiuban gi-block na kita. Labi na sa Zoom ug sa Western Union wa na gyud ilan na jung giklaro nga din ayod. Nabitay namugos na ako. Pwede lagi na pader. Nako, ay di na lagi. Pwede lagi. Amo nang gitawagan dito. Pag adto na ako, di gyapon cannot be found. No? Mao na nga, nagduda. Di masata mo lalis ana. Nganong mo lalis banta nga natural man gid na. Nya, kamo, wa pa mo magduda nako. Wa, hapit na. Sige, kana ko nung imong tupad, lingi ako nun na. Di ba nakadudahan ang naong na? Trusa ng kadudahan. Pero bisag kadudahan ng ato mga naong sama ni Maria Magdalena, pilion tas Ginoo nga mahimong magsasangyaw. Pero dunay requirement nga nipasar gyud si Maria Magdalena. Unsa may requirement aron pilion tas Ginoo nga magsasangyaw? Kinahanglan nga muhilak ta sa pagbasol sa atong mga sala. Hilaki ba ang imong mga sala? Kay kita gud sa di man ta ka maong muhilak sa atong mga sala, dipinsahan man nato atong sala. Pinangga man kay nato atong sala. Si Maria Magdalena sukad siyang gikuhaan sa Ginoo siyawa. Wa na gid siya mubuwag sa Ginoo. Sige siyang pangitag Ginoo. Gani siya mo'y una kayong niadtos lubnganan. Niya pagtanaw niyang naabli na, nanagan man tong iyang mga kauban ngadto sa pahibaw sa mga magtutudlo. Siya ni balik dayon siya na lang usa. Nilili pag siya balik dito mo to nakit-an hinuon niyang duha ka anghel. Wa na siya kuyog. Siya na lang usa. Sa to pa grabe gid ang iyang pagpangita sa Ginoo. Niya naghilak siya kay mangita yung Ginoo. Hangtod na lang gud noon si Jesus iya na lang ginganlag hardinero. Siya bahay man imo to siya gibutang. Kay ako gito siyang pangitaon, ako tong kuwaon, nangita siya Ginoo gahilak. Kanibitang atong sala, makapawagtang bayanas Ginoo sa atong kinabuhi. Kamo, mawagtangan mo Ginoo kay nakasa na, muhilak mo. Bot lang. Mas muhilak ka kung mawagtang imong cellphone. Mas muhilak ka kung mawagtang ang imong bag nga naay kwarta o tuwa dito imong mga lipstick, mga makeup o mga ID. Mas muhilak ka ana. Mas muhilak ka nga masunog imong balay. Mas muhilak ka nga mamatay ang imong anak, mamatay ang imong ginikanan, mamatay ang imong mahal sa kinabuhi, pero maglisod gid tag hilak nga makasaha ta. Kada nato kasa ang Ginoo nawa gikanato.
Maobitang papakumpisalon din ta, maobitang maghinulsol din ta, kay nawa ang Ginoo, dili sayon og mawagtangan ta Ginoo oy. Pero si Maria Magdalena, mibati ni ana, naghilak siya. Nya kay naghilak man siya nga nangita Ginoo, wa mahadlok og patyon siya. Kay gipatay ra ba to si Jesus, kita siguro kana bitang naay maghikog, ingon hala kanang dapita diha narabay gahikog. Di na kita moagi. No? Nito, hala, kuyudo, naghikog na. Labi na jogging ka, diha ra ba ng dapita, diha yun, gipatay si Kwan. Dito bitaw sa among lugar sa Kahugan, daghan man kaya dito mga lugar nga, dito ga tinigbasay, nya naman ang mga bukid, mag-abot, magtinigbasay, nya mamatay, nya katong gipamusil sa mga NPA, hapitan ng mga area-area sa amo nga mingaw-mingaw, nanay mga cross nga gipangbutang ba kay diri giambusan sa NPA, giatangan diri, gipusil, gibuak ang giluglog ang liog, yan napagyud ang mga dugo. Nya ako ato magpulian man ko ngadto kay eskwela pa man ko. Astang laida lagi sa kong bation nga nabitang maglakaw ko nga magabi na. Mingo la di aroy ko ani dinira ba to giihaws ko ani dinira ba to gipatay. Si Maria Magdalena kadtong lugara didto gipatay ang tulo ka tawo, Hesus o katong duha ka tulisan. Pero si Maria Magdalena sayos buntag ngit-ngit pa kaayo ning ngadto siya ra usa nangita o Ginoo, nawagtang ang iyang kahadlok nga mamatay siya, mangita lang yung Ginoo. Og si Jesus mipakita gyud niya. Kanabitang magpuyo-puyo niya moingon dayon ko sa ra ba gina day dong ngani siya nga sa man gid padiroy nga kuan man ni sakit sa kay padiroy og magbuwag mi nako buwag lang og puyo ba ila mog tipon og higda nya buwag mog puyo nya pangumpisal. Nga kung magpangumpisal, mapasaylo na imong sa, ayaw lang sa mo pagtipon og higda, di yun makaya. Di yun kuno makaya. Kay sakit yung kuno kaayo. Ana, tinuod na? Kamu mga asawa karugbana, ganahan mo nga magbuwag mong higda. Siya, dugay na father, dugay na dugay kung ganahan magbuwag may higda, bita joke. Nasakit yung kuno kayo. Naku, ayaw kay sala man ha. Kay wa man mo'y kasal. I-work out o saan ang inyong kahinta nga di mo pwedeng kaslon. Unya na mo tipon og balik. Pero di yun kuno. Pero lahi kayo ang tao nga mahinulsulon. Matod pa ni San Pedro diri sa unang pagbasa. Niingon ang mga tao, unsa may among buhaton, brad? Aron mi maluwas. Isa pag hinulsol mo sa inyong sala o pagpabunyag mo diha ni Kristo. Ang sala maogyoy kontra kaayo sa grasya. Kontra gina. Naa kay daghang mga problema karon. Kuha lang sa imong mga sala. Kay kasagaran sa atong mga problema sa kinabuhi, gumikan sa atong sala. Nganong wa man kay kalinaw des inyong pamilya. Tungod kay sige man sa kang yaw-yaw sa imong mga anak, ngadto sa imong bana, ngadto sa imong asawa. Nganong wa naman karoy hapit higala, murag kontra man nimo tanan nimong silingan. Sige man sa kang pangyaw-yaw nila, sige man sa kang pangural anang imong pangigi anang imong mga tanom, pangigi anang imong yuta, kinsa man sa imong nimo magkahigala mo. Nganong bugat man imong gibati karon, sige man sa kag dumot, sige man kag dumot. Nganong wa naman kay kwarta, sige man sa kag pangutang. Di ba? Sugo din nas Ginoo day. Kita mo na hinulsuli na imong sa nganong nangutang masad ka. Nga naa man ta kay trabaho, di man na mahurot sa inyong kaon-kaon lang. Nganong nangutang man ka? Ay mo palit man kog TV, mo palit man kog cellphone, magpausab man ko sa among balay, mo palit man kog motor, mo palit man kog multicab. Nganong namalit man ka na? Na pwede ra man ta manglakaw. Nganong palit magag TV, nga na naman kay cellphone, na naman diyang TV, makita naman na nimo, di man tulpok-tulpok raman ayaw na lang ng TV, at least na ka diya. Tulpok-tulpok. Nganong palit pa man kag refrigerator, nga pwede raman diyang mapalit kag galon, sudlag tubig. Total, imong rep, pulos man sa tubig ang sud. Moingon ka nga kanaganing o sana kanang may maguna kay bugnaw ba ay sus pagpalit og ice water oy barato pa di ba naa sa atong kinaiya
Ang wa gisugo sa Ginoo mo atong gisigihag himo. Ang gisugo no sa Ginoo di na hinuntumanon. Mao na una pangitag Ginoo. Mao na moingon jud ko, way tao nga maampuon, way tao nga mapaubsanon, way tao nga kusog mo antos og kugihan mo trabaho. Kay mao man ni ang gustos Ginoo. At least kining upat ba? Mo ni gustos Ginoo. Way tao nga nagbuhat ani nga nagkalisod o kaha magulanon. Oh. Ambot lang ninyo og supak ba muna ko? Ade, supak mo? Ade, ay. Oh, na paduol ra gos Ginoo. Kita bitaw dinhi sa atong parokya karon o magpista man ta karong kuan, karong Pizza 17 Sabado sa ato yung patron dinhi. Ang atong opening salvo first day sa atong nobinaryo karong Huwebes, Pizza 8. No, excited na ta. Pero pag meeting na mo gabi ang amo yung gipanghingusgan nga makahatag kita ngadtos mga kabos. Makapamista gid sila. Muna kwenta-kwenta na mo gabi sa ighahatag moabot og mga kay ang desisyon kanaman lang kanang tag 5 kilo ba nga gisod sako-sako ba kanang gagmay nga pack 5 kilo kay una tungod sa kapaspas sa atong trabaho ron maglisod na tag gamit og mga tao nga moripak unya ikaduha sa pagsuroy unya ngadto sa mga balay paghatod kuyaw magisi itong plastic may naligon-ligon man nang pwede mo ginahigdaan sa kusakong gamay isa ligon pa din nako medyo mahal-mahal lang siya agwan tahon lang na pa din kay dili kabayran ang ka safety o ka dali nako sige muna ron nagkinahanglan tag mga labing menos 2,000 ka kanang ana. Okay, ato man gi-increasean ang gidaghanon sa mga atong tagaan. Tag 50 naman ka buok. Sa chapel lang na. Nya doon na may manganhi dinhi nga wa magda og chapel. Nya mamista man na mangayo sa nya ni ato gyapong tagaan. So nagkinahanglan tag nga labing menos 2,000 ka kanang pa. Unya i-times 4 man na nato kay manghatag man tag dilata. Upat man sad ka duha ka beefloaf, duha ka sardinas, di times 4. Ginahanglan sa tag 8,000 kalata sa beefloaf ug sardinas. Makaya na nato? Donate mo, kayam ka. Kwenta-kwenta na mo sa atong mga nadawat na nga donations katong atong gibaligya nga mga slat-slat ni wa pa man kaabot og 600,000 nya kining ato karon nga gi-budget pagkaon pa lang daan nya apil man tong stipend nato na abot siya og mga 800,000 ang atong gikinahanglan nya mga 600,000 pa man ning atong kwarto pag gani kaabot di dagan panig mga 200,000 to 300,000 atong gikinahanglan. Mao na may daghan rong mga maayo kayo og kabubuton dili pares na parehas nato ba pares nato nga kanang maain hapit masipyat akong baba kanang parehas nato ba nga mga manggihatagon ako mo hangyoon nga donate mo dire og kana na lang sang gipak na daan nga tag 5 kilo. Ihatod lang usa ka pack, ihatod ninyo or nasan mo usa ka sako napuo mo na ka pack, ihatod diri. Aron gamay na lang tag palitonon. Ana, niya ang mga sardinas, beefloaf, ana, panghatod diri. Welcome gina nya sugod tag panghatag kay di man sad maayo nga bulyumon kay tungod sa kadaghan kada adlaw sa atong nobinaryo do natay ipanghatag kada gid adlaw sa nobinaryo. So sugod karong Huwebes mang-distribute na ta. Karong Huwebes 7 ka kapilya ang atong hataganan. Pasabot ana times 50 7 times 50 350 ka pamilya ang tagaan nato karong Huwebes. Kung kinsan nyo dihay ganahan manghatag ika Biyernes lain na sad mga 5 or 4 ka kapilya ika ato nang panagaan mauna ang ato karong misyon unsa may atong ibuot ipasabot niini nga kamong mga kabos kung magpaduo lang mo sa simbahan
makatagamtam gyud og kaayuhan. Kinsa may mo patagamtam? Ang mga ginasahan sad dinhi sa simbahan. Gifted to give may atong tema karon. Ang mga ginasahan kamong naay sobra ipanghatag kay ato na ipanghatag ni atong mga tao nga wa gid intaw mahimo kada adlaw. May na lang makatambal tag usad duha ka adlaw sa ilang kagutom. Nya mahurot naman na pilargo ng 5 kilo pero dako na kay na nga grasya ug kalipay nga matagamtam sa atong kaigsuonan. Una karon doon na natay mga almost mga 500,000 nga pwede nato gamiton para pagpalit niini. Nya kay naaman sa tay mga stipend ug uban pa nga sobra sa mga 200,000 kay manghatag manggid sad sa pari kay pari guna. Imbitado guna nato. Ayon lang kun nyog hatagi. Ay, hatag-hatag pa muna ako nga mangawat ra man kuskulikta. Ay, kuha na lang. Kana na lang sila kay bisita na nato. Pasabot malipay ta dinhi simbahan. Mao na si Kristo gilipay niya si Maria Magdalena ingos siya ingna sa sila dito nga nabanhaw ko aron mga lipay tang tanan. Mao ni ang gitawag og Easter joy. Ang kalipay tungod sa pagkabanhaw sa Ginoo ug mao ni ang muhatag natog tinuod nga katagbawan, tinuod nga kausaban, tinuod nga kaayuhan sa ato mga balatian nga giantos. Manindog ta. Mga igsuon, diha sa bunyag gidala kita ngadto sa bag-ong kinabuhi sa kabanhawan. Malipayon ug mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo diha sa atong panginhanglan ug moingon kita, Dios sa kinabuhi pamatia kami. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Alang sa tanang kaparian nga magpabilin silang magmaampuon ug mga lagad sa katawhan sa tibuok nilang kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Alang sa tibuok kalibutan nga magmalipayon sa pagkabot sa panalangin sa matuod nga kalinaw nga gihatag kanato ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og himpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Alang sa nanag-una kanato diha sa pagtuo, makaangko na sa purong-purong sa kadaugan, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi pamatia kami. Amahan diha sa pagampo namo, dawata ang amo mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi sa nabanhawng Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, kung naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing kasing
Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikad. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka asing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong banay aron tinabangan sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihatag kundili moabot unta kami nganha sa mga gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlawa nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon o kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo kana sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Be with you. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, patalinghogi kami og andama aron mahimong takos sa kabulahanang tunhay ang mga kasing-kasing sa imong banay nga imong gihatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa kasakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagaspasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod.
Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung kita kanunay maghinulsol ug muhilak yod tungod sa atong mga sala. Update sa nahalin sa atong mga slots sa Hope and Opportunity slots na tag 2,000 para sa atong projects dinhi. Ang ato nang nahalin niabot na as of yesterday 2,373 slots. Nahibili na lang kay 2,627. Sa atong Prudence and Healing slots nga tag 1,000 para sa atong pista dinhi, ang halin as of yesterday niabot na og 539 slots. Dako na ni. Kapalit na nagbugas og sardinas. So mga igsuon, padayon tang mutabang, labi na ron nga pista na nato dinhi sa atong patron karong tuiga ikawalo ron nga pista. Kung naay gusto ninyo ato mga online parishioners magpamisa, i-text lang, i-message lang na rin ako, pero mas maayo nga to lang sa akong mga sekretaris. Makita man na diha sa atong misa no kanang sa screen inig abot sa offertory. Kay ako daghan na kay kog basahonon basig di na hinon mabasa ang ubang pamisa. Pero the fact nga mo text mo nga rin para magpamisa, nabasa naman sa nas Ginoo. Atong basahon ang mga pamisa sa dili pa magsugod ang atong misa. Aron dili mo taas ang atong online kay yaw-yawan ra ba kay ko taas kay kog humili. So musamot ka taas. Mo na atong nang basahon niya magpamisa mo kamong tanan, magpamisa mga online parishioners, mabasa magsadili ang Ginoo nakahibawa na og si San Vicente Ferrer mo'y muda na ngadto sa kasing-kasing sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Alleluia. Alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia. Alleluia. Buhi ang Diyos sa Ginoo. Buhi ang Diyos sa Ginoo.
ang Diyos ang Ginoo. Buhi ang Diyos ang Ginoo. Buhi siya, buhi siya, buhi siya, buhi, buhi ang Diyos ang Ginoo. Buhi siya, buhi siya, buhi siya, buhi, buhi ang Diyos ang Ginoo.